Ikaduha, he who began a good work in you. Kinsa man ang he diha? Ang he diha, ga-refer ka na siya sa Ginoo. He who began a good work in you. Siya nga nagsugod og good work sa inyo ha. Na unsa man ang good work diha sa Ginoo? Ang good work diha sa Ginoo mga igsuon, mao kana ang salvation and transformation. Patsada jud kayo ang work sa Ginoo ba? Kay ako dili unta ako angay luwason kay makasasala ako, pero iya ko giluwas. This is a good work. Unya wala lang ko nya luwasa kun dili iya ko ginabag-o matag adlaw aron mahisama ako sa imahe ni Kristo Jesus. Good work kana mga igsuon. Ang bad work ni Satan. Kana bitawng ginatintal mo ni Satan para makasala mo. Ginatintal mo niya nga mangawat, mangabit, manguhag dili iyaha aron mahilayo ka sa Ginoo. Bad work na. Ang good work sa Ginoo, ginaluwas ka o ginabag-o ka sa matag adlaw. Ang problem lang nako mga igsuon kay daghan sa mga Christians mas ginapili nila ang bad work ni Satan kaysa good work sa Ginoo. Mas ginapangandoy nila nga tabangan sila ni Satan sa ilang bad work kaysa good work sa Ginoo.